Bureau Fire Protection sa Dakbayan Talisay naka-full alert status sa Sugod karong adlawa. Nunot kinis mag-obserbar sa All Saints Day o All Souls Day karong sunod simana. Si Chona Carrion sa report. Wala na'y makahimong makalid nga personnel sa Bureau of Fire Protection hangtod mahuman ang kasaulugan sa Kalag-Kalag. Kini mo ay gipahibaw ni Fire Senior Inspector Ara Alpajaro, ang Fire Marshal sa Dakbayan sa Talisay. Ang kabumbiruhan mususi unya sa 5 ka mga menteryo sa Dakbayan, ilabi na ni ining mga panahon na aduna na'y magpataod og mga suga sa mga nitso. Aside from yung mga electrical connections, amo jud inspect kung kanang mga pang hipos na mga sagbot bitaw ma'am, malinisan nila para at least safe na dili siya makaanog sunog. Mag-roving usab sila sa mga samang in kaso nga adunay mga muulbong sunog mugna sa pinasagdang mga kandila nga gidagkutan tapad sa mga sagbot. Gipahinumduman usab ang publiko nga dili magbilin og dinagkutang kandila sa ilang mga altar kun ugaling manglakaw aron kalikayan ang sunog. Mag-iikot na din yung fire truck natin para in case na daghang tao sa particular na cemetery, we can inform the public na ing-ani jud ang space na kailangan para makaagi ang atong fire truck. Uban ni Rinanti Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.